Lasik, sige ratag nagtag. Muti mo sa tala. Ay, ikaw magigagit-hagit ya. Okay. Sida una, sida punuhon kay. Una. Kung makatibag mo yan Kani. Sungkod ni Juan. Mo kana na, lulibab. Kasi wasas ako. Juan. Sungkod ni Juan. Dito sulok sa lulipap. Ang saman. Ika na. Tungkol niyo, wanda. Itusok sa lulipap. Mga magwa na mauna. Kuhaan man siguro sakto. Sungkod ni Juan. Itusok sa buwan. Mauna siguro siguro. na. Mauntik mo. Dama-dama ka. Ako na pod, kay wa na namo nang imo. Ang saman. Be. Imo ko na be. Labaw pa ng mga ba? Kani. Ang train sa bukid be, daglabon. Trin sa bukid ang labod. Mag binuang na ng imo. Sir kay mana. Ako. Ligid. Di maghuna-huna. Mo, kamo na pud na. Ako na pud. Ge, sa imo. Jagjagbagan, tingag bagtingan. Mapa din. Sa kana. Dimbag dito pa tinganan. Kabaw na ko. Kuan. Secret rana. Ang saman be. Secret para bibo. Saan be? Alimukon. Alimukon. Ilang ramo. Kag mo ni duwa makatugma. Kadimao. Paminaw sa mo tarong ha. Kani. Bantay bitanag nga. Ge, kani gisa nang tigmo. Minawan ni tarong ha. Sige. Kani. Kuan. Dagan kay nanalaw. Ungko kay nang isog. Be, aksyonan ko. Idagan ka na nga law. Pungko ka ng isog. Kabawan ako. Pungko ka ng isog. Anak, sumuresler. Yan na, anak. Asa mo wrestler? Di mo gana mao. Mo wrestler kag kang wrestling na naron. Di mo gana mao tibok sa mo wrestler. Di na mao. Di Di kay, nangisig mo ka. Magsumo nga mangisig man na. Nangisig nga. di lagi mao. Ikaw, puro maghilam-hilam ka da. Di ka mo answer sang tigmo. Di kabaw na. Naman. Di gyapon mo ka answer sang tigmo kay mo lakaw nako. Kay bangon ako. Dingar ko putong-putong dani. Asa. Di mo di mo ka answer sang tigmo lagi. Uli nako. Kay bangon ako. Isa. Isa. Uy, isa kay ang answer. Aris ako, anak kalibangon ako. Dali ko. Ito na po, lagi ni Pantir. Ay! Pantir at tukwan, malibang. Samot na dito mo. Itong Pantir, kalibangon ako.